Padugay na naman ito, ano. Pinday din niya. Hindi na maglumpat, ah. Makurente nyo lang. Dugi-dugi naman sa bumili. Dahilan niya pabitungan. Ako rin. Grabe ba? Dakit lang ba? Kaway ta naman. Kurente naman o. Anong ulit naman? Kurente. Ang ipakol itong bar. O, kurente naman o. Kurente o.
Gawa naman. Sana man ka pumilaw man ata ko. Ano may duwa na sa kwa? Ay,